Silong kamas. Saya pas kabuntagon mga igsoon. Sa iluwa ha, wala pa ko ka panudlay. So minus 10 aron nga mag alas 3 sa kadlawon mata nako kay karon taon-taon maligo na ta. Anyway, biyahe taron. So ako ipakita ninyo sa mapa. So gikan ta diri no. Cebu City. Bulabang ta padong sa southwestern part diri agitag Karkar and then Mualboal, Badian. So gikan sa Badian agita sa bukid. Then atong maabot ang barangay Mantalongon sa Dalagit kanang bagsakan sa mga utanon. And then ayata lapos og Dalagit. Then ayata balik padong syudad sa Sugbo. So sayang kay wapa sila kape. So order lang sa burger and then juice without ice. So karon isa long day for me mga igsoon. So ato karon kita-kits unya sa dalan na lang ha. Nindot na kayo ang highway mga igsoon no. Kompleto sa road lightings mga igsoon. So na ako karon between sa Naga o San Fernando. Proceeding na ta sa Karkar. And then Sakata padong Mualboal then Badian. 6:16 in the morning. Very nice cool weather mga igsoon. Alright, reaching the town of Dumanog, Cebu. Ako na inindot basta masayo ka o biyahe. Kaya di ba kayo tantong daghan ang mga trailers o kining mga dagkong truck. Makita na to nga ang daan mga igsoon. Bagong floor wax, bagong espalto. Alright. Finally mga igsoon, nanata sa poblasyon Badian. Dias unahan mo kuanta left turn. Kaya mo na siya daan padung sa Badian Highlands and then padung sa Mantalongon, Dalagit. Right, beautiful town of Badian. Busy na kaya sila karon no. Sa yaning orasa busy na sila. Ayan ang gym. Oh, naimarka o Dalagit eh. So diri mga igsoon no. Kanang doon ay Buddhist or Buddhist Point. Wala akong giingon sa inyo mga igsoon nga di gyud kabayloan og mga skyscraper ang atoang nature. Makakita tag mga kabukiran, preskong hangin, tingog sa mga langgam, kakahuyan, mga dahon, tanom. Di kabayloan sa mga dagkong syudad. Pagyapon mga igsoon no. Kining diri nga part ilang gibuhatan og kanang ihanaw murag walling. So
Wow! Wow! Welcome to Badian Highlands mga igsoon. Parking tagadali dire aron makita ninyo ang nindot kayo nga view. Wow! Badian Island. Hello. I have a little friend here. Awa. Si yellow cat. Wow. Duta eh. Woohoo. Bye-bye Alexa. Kita ta sunod na maagi ko diri. Bye-bye. Alright, padayon na ta. Doon na magoy rough road diri. Kani adto mga igsoon nga. Di gid mada og kuan oy. Kaning isa kong motor kitungod kay ang digid di ingon nga doon ay spike. Tanaw na ko og madaban ni subidahon ra ba ni. So mo ning ingon ako mga igsoon no. Nila doon ako na istorya ganina katong dito ko sa Badian Highlands. Doon ako na istorya nga ingon ko no nga kini nga part diri butangan ko ning taytayan tungod kay naglisod sila pag semento tungod kay agianan kuno kay nig tubig. Mo ning iyon ako nga agianan kay tubig oh maklaro man ato ang daan nga agi-agi ang tubig labi na kung kusog yung uwan. So I don't know maigsoon na kung asa dapita ang butangan nilang taytayan dire but ingon nila nga doon ako noy himuon nga taytayan. Okay. So diri dapita doon na kuan no. Kuan na, paved na kaning concreted na. Mao man ning kaniadto ang subidahon kaayo. Ana dayon ako liko, subida na dito diha. Alright, let's go. Thank you Lord. Woo! Wow! Kini siya diri maigsoon. Nindot kay pagkakat nila oh. Ang limestone na hill or kaning bungtod. Wow. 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 Waraw. Uy, delikado man eh. Di ko pasalig tungod sa akong ligid. Wow, duta dito eh.
ako i-parking dari. Awa ko na kung lagi doon, di magsilbi oy. Dulugon kaya diha. It's better safe than sorry. Lisod kayo mga igsoon, kay kini magong bato. Lutaw kay mga bato. Oh, tawa. And then ko murong kay kong slide. So ato ta dito sa babaw. Karon nga take ta dito picture. Kaning pahimangno og advice nako. Kung alanganin mo sa inyong motor ay lang yung ilahos tungod kay daghan kuno kay na disgrasya diri. Gani gahapon duha ka bukang ng disgrasya. Nang slide tungod kay ang bato lutaw kay syuta dig-ingon nga nitapot syuta. So mas main ang magamping. Woo! Duta. Woo! Wawa. Oh, hi! Nindot kayo din sa babaw kay tungod makita gyud mo ang tibuok dagat no, ang Tanyon Street, makita naman ang Badyan Island ug ang sentro sa Badyan. Makita gyud nimo pud ang Mualboal. Hello Mualboal. Una pa tayo hinungan diya sa unahan mga igsoon. Kanang gitawag nila og kuan kay shortcut ba. Wow! Awa! Woo!
Swerte kaning pagkaanhian ako karong adlaw mga igsoon kay wa gyud tao. Normally dunay mga duha tulo ka mga motor o sakyanan nga magparkingan ni tungod lagi kay scenic kayo, and then lahi sa ning pagkakat aning daan diri mga igsoon. Mura og sharp kay nga pagkakat. Gani gitawag na nila Queen's Cut because Cebu is Queen City of the South. Mao gini oh, I'm standing right here mga igsoon. Aning cut mismo nga hait kayo nga pagkakurbadahon dayon dulhog kung padung kas Badyan. But kung gikan kag Badyan padung kag Mantalungon, sharp kayo nga pagkakurbadahon mga igsoon, mao nang amping kanunay mga igsoon. Boss, kini siya nga dalan mga igsoon, importante kini siya labi na sa itong mga kaigsoonang mga mag-uuma. Kay tungod, mauni ilang daan nga dindot kay nga daan aron nga i-transport nila ang ilahang mga abot sa ilahang mga baol o sa ilahang mga kayutaan. Ilabi na ka na mga utanon nga ato ang gipangaon gikan sa carbon market. Hello mga igsoon, morning giingon ako sa inyo nga Queen's Cut or steep cut or sharp cut diri sa Badyan to Mantalungon Highway. So tanaw na to sa ibabaw, and then buya ninyo ni diri apan usari ako musulti. Amping-amping lang yun og mas maayo gyud ng kinay-hinay. Tindutan no? Bugnaw kay diri. Gafago no? Wow! Woohoo! Hindutoy! Hindutoy! Woo! Alright, let's go. Wait, awan eh. Oh? Oh? Una. Tuloy daghang kabid. Oh, kani siya mga igsoon. Takuton pa ni siya sa mga motor aron dadon dito sa kung asa ni Baligya. Pasagara ani mga igsoon adto dadon sa kuan Mantalungon. Aduna pa uban dia sa Badyan ug Barili. Ato na tanawon sila. Oh. Daghan kay mga mag-uuma makalipay kay tanawan mga igsoon. Boss. Oh,
Dagan kay sila mga uma. Nagtanom sila og cabbage. Murag cabbage ang naa diri may igsoon no. Ug kanang pitsay. Oh. Kita rin niyo? Hello. Momo. Mo. Bye. Boss. No, pitsay. Hunungan tamo kay nagaada mo sticker. Para Sticker para motor ko. Oo. Kani siya boss, mo siya kitawag bukod. may bukag. Pila po yung suhod anak kang pitsay? Mga 120 kilo. 120 kilos. Oh. Ya asa po na doon sa Mantalungan? Mantalungan. So Mantalungan gyud no. Nara mo so. Sticker na para motor. Na material. Napoy gagmay oh. Ikaw lang hatag nila, bahin mo. Boss, boss, dadakan dia. So 120 kilos ang masuhod kong pitsay. Kung cabbage boss, pila yung masuhod na? 200? Okay. So kung cabbage 2 kilos, kung pitsay mga 120. No? Grabe na. Boss, salamat po, amping mo, amping. Kana les babaw mga igsoon, mao na niya ang Osmeña Peak na dito sa babaw. Bugnaw na kada diha mga igsoon, magpahagi na diha. Pa-entry na tanan diha sa babaw. Siguro adunay daghang kuan kanang species sa pine tree no. Uy, uwan nakalit. Woohoo! Pasilong pa. Hi! Mas, silong ka mas. Di marami siya madaw pag mauwanan kay paman niya mo ko. Kung pay ginang gira paskon. Kalit mo ulan. Lagi kalit. Wakam ba to? Sino ka ay? Hindi na kami sudaya ba? Yamaha mo. Yamaha nga 03. Okay. Gisimento na diring daan no. Mo na ni inani. So by the way sa to mga kaigsunan nga wa pa maswito diri sa Mantalungan Dalagit, mao ni ang ilahang merkado. Diri ibagsak ang mga utanon nya napo diha ang mga komprador ayha na dadon sa ubang mga lugar. Ang uban kay ani dadon pag Negros ug ubang probinsya. Na mga dagkong truck kargado na ug mga utanon. Mantalungan public market. So di na ta magdugay mga igsoon kay basi nya og maabtan takuan. Maningkamot kong adton lang kumkaon sa kuan sa Sentros Dalagit. Alright, pagkawas na ta og barangay Mantalungan. I would like to dedicate this video to my Facebook star senders, Miss Suchet
and Mr. Decidido Magotingkay Jr. and Mary Claire Klang of London, UK. Shout out to Mr. Manny Esdrilon of Minglanilla, Cebu, Ram Gonzaga of Oyamashi, Japan, Tapia family from Toronto, Canada. Big shout out to you guys. Felix Ferolin of San Antonio, Hinatilan, shout out to you also. Joyce Flores of Dunggoan, Basak, silingan ako ni. Omega C Master, Team Paloy, FDM TV, Nicolas TV YouTube channel. Shout out also to Mr. Ranil Viloria of New South Wales, Australia. Florito Priscilas, ang ako ang pinakalikon o kusgan nga subscriber diya sa Guadalupe, Cebu. And lastly to Feli Lantafe of Camotes, Villahermosa. Shout out to all of you. I love you all. Amping kanunay. Dalagit. Kita nimo ang dagat mga igsoon.